Wato sa mis mga buhiin guys, mamalhin sa mis papagabril. Una na si Ja. So mas katawiran na magibutang aga mga buhiin. Kaya daris deew. Wa nagsagbot. Inilugay naglugwadan na rin. Moon Chapel. Catholic Chapel na mo guys. Kinahanglan nga dyan magbutas. Kaso ang butas ay papagabre lag-usa sa isang gisuo. Kaya ag-usa gilabhan. Ginluan sa. So karan sa gusa isang kuan naghaad ya. Muna katong ipadaan nila sa ate. Nga butas. Kalapukan, dari sa tawid. Sa una kami guys, magkaos midani, so may mga butas, out naman jatak-jatak daring kalapukan, nagresulta grabe pangagod ag tiil. Sa mga bata pa mi. Dagan-dagan ng laman na dani guys, masira lapuka sa una. Karon kay lahi naman na nagkaedad na taoy. Lahi nagatang kuan sa atang lawas. Terus ang krata na habi ko kinsa. Tao man na itong ligo. Dami dari sa kabumpat manglugwa dyan. Dari mis kabumpat ron maglugwa dyan guys. Kay na may daghang kuan sagbot. Agda to sa mga deo kay wa naman oy. Daghana naman po datoy naglugway. So dari amang gidaag ang mga buhiin. Nakabaga kajug kasagbutan Anhi mga dyan may dari maglugwa dyan. Sa una pas kami pa'y kuan mga sakop nila sa tatay. Ilang bakag kabaw ni po na mga ipang lugway. Eta latay ta dares London Bridge. London Bridge. London Bridge. Daka kajug dam dari guys. Ari mi dari maglabhanan panahon sa ting wow. Pero aglabhanan ro naguba na aning dagan na dari sa Daplin. Tadto man ta nas Jimilina. Yabot na dari. Naguba naman natangtang. Kaya sige pa mong pag-agas ang gripo. So ang mga tao di na makangari. Tapos papagkisa ka na nasamsaham. Pero naman ang karatabi ko gisda naglagubo. Kisa na? Yoyo? Yoyo? Duri ka buangan doon, dari pabignaw. Ara lami aman dai mo swimming pool yo. Aron dak swimming pool yo dari yo. Turagot nagbakal mo diro. Hoyo. Ha? Lami ka dada samsam man tabuk-tabuk ka nga to Magitan na dari mo Kung tawo siya daw. Silda? Narabay nang Taiwan shield ni guys. Ha? Arbagod. Lami na adubuhon. Suway ka no. Yo na to naligo. Sarang labeng nga dari Pero dani kasi may magkuan. Maglugwadyanan. Maglugwadyan. So dani mangga mo na yung kausanan na guys karaan na namang tubod. Tinghuaw gani anhedin min na magkaos labi na na deliver og tubig. Mo dani amang kalugwadyan guys dakajug kuan kanang area. O di ba? Yami sa kabumpat ng lugway sa mga buhiin guys. Majo dari kay dakag area. Luag ka jo kwan ba? Lugwadyan. Kapanabsabog majo katang mga buhiin. Parang kanais ka ajo dari uy. Giminga og ajo kurani guys taning lugar kanang ani dari magsiguan ba lugway. Sa buntag ani midani sa una. Balhin og bakag kabaw. Ana sakop pa minlas tatay. Ani midani maglugway dagan-dagan kay eskwela palagi. Di man gud ta ka feel og sa una kay di pa man ko ka batig kapoy sa bata pa ko. Elementary pa wa pa nang kapoy-kapoy di pa hangaton basi dagan-dagan. Karon gaba Ginoo ko. Tiguang na ta. Ang kaedad na bitaw ta. Agatang lawas. Di na kasugakan labi na magsig dagan-dagan. Lahi na. Nge.
Mo na kanindot dari maglugway kay nakakazug space ba. Sunod ng papagabre lagi sa laga si mama. Buntis na si mama. Ay agko na ni si nakti na ning kabaw. Laki. Naka na buyag. Puhunan na ni manghod. Beres ag mama. Ag si mumu. Tapos mumu mausuto si Sato dito ta. Mabutong ibalhin. Kalau sunod manguwag na si mumu aman sa pakilagan kay para makaanak na. Ano? Na dapit guys. Na sa kaningag na ngadto padung. Kaningag. Nge. Taka na. Nge. Ala buyag lagi kang nge. Nge. Ang laki ni nga kuan. Agnati nga kabaw. May anak ni kuan guys, mama. Basin sa nailintas imong bugan. Hindi eh. Hamang inahan pa. Asa pikasa? Ag baka na ta haman. Oh. Ano sisa? Ha? Kita. Pusing kay lamig view. Ako picture. Moto na mi mumu. Kaya naman ang balhin na nating kabaw singi. Si mama tora dai dito dapit gibutang. Tuwas dari dito dapit gibutang maratong agi nanza agi na to tanza. Ha? Si Kuya Gael dai kuno balhin na tong dake. Ha? Mana? Aw sa jud ang kuya balhin. Majugan in town guys kay si Kuya Gael nasakpan sa trangkaso. Majugan ni kay nawa nagijahang trangkaso Kuya Gael. Hedas nangagi. Kalit ra jang hilanat. Mo ni katong itam na ni inan nas nangagi. Nakaron lain na mo'y nagtanom kay lain naman po dari mo ilang piyado. So taras mo ta. Ni kamalig dari nung prido. Terus mo. Mo. Anak mo. Nga. Nasabsab nga. Buyag narbad siya. Dako na. Ato dito. Dito man sa naanad. Buyag nas nga. Na sabsab nga aron mabusog nga. Apa isa ka baka, ubaw kinsa ng baka. Kinsa ng baka karumrak? Laki na ba di? Kabadzi. Namintag na laki kaya tang ipadeus mama. Kasi mumu. Nihira ka mo ha. Sab-sab dihang maajor mo dake. Ta. Ito na mi guys. Muli na mi. Kanding na paningot. So ito na pagtas mga kanding. Muli na mi kay mamalhin na pagtas mga kanding. Ubantanin so. May nakalami basta natay buhiin kay ma-kuanzid, ma-exercise atong kuan kada adlaw, ma-exercise tag binalhin. Kaningtan man ta. Yes no. May nakanindot.
Kasuroy-suroy yung tagsadyo. Ang maroy. Mandi ay. Suroy-suroy tagsadyo. Nami. Smell. Pusing. Gibalhin na mas kuan. Ngi. Dahil sa gibalhin guys kay taghan na rin kuan sabsabon. Lo, yung taon ng iruan ni nagpaabot sa isang tag-idya. Isang amo. Lantaw sa tustawid. Haman na yung mong amo? Ha? Lagan yung mong amo. So, mangganas ako guys. Kay na may sikwa na to ah. Mangganas mi. Kay manso ni ikuan. Nang parisan nila uwi ba. Guwapa ka jo ilang ganas dari guys Guwapa ilang ganas, liwat sa nang ganas, pilingon. Guwapa kayong ilang ganas dari guys, liwat sa nang ganas. Diba? Naman may pares guys, sikwa and ganas. Lami man dyan hizag na ganas. Lami pa dong na sikwa. Umot pa na sikwa. Tapi ganas nga puwahon. Kini mo lami para sa mga animikon. Sakto ni sa mga gipang animik. Mga kuang og kanang dugo sa lawas, hala pang sabsab mo daring ganas. Kinsa tong mga animikon diha, mga kuang og dugo hala. Isabsab daris ganas kaya ro maulian ang injuhang dugo. Balik ka na kaanza. Nga ha. Uli na mi guys. Kaya maglugoy pa sa mga kanding. Ito yung duha ka angkan dadto. Duha ka angkan pa na mga ipalugway nila sa mga kuyas. Sa gato pang may mga anak. Mga ito ilang gilugwa dyan. Mga angkan kamera lugway. May ada rin no. Nice kazug area ba. Iluag kazo sa nga tanan. Tunaan na zimilinahan na dahil daghang santol na sa zimilinahan kaya namdum ko na sa una kaya sana ko natagak santol na ginoo ko grabe to ka kwantong tuiga na anang labanganon sa ito ng tuiga mo pa yung pag-18 sa pagay na sa sinahunang kat-kat man na to santolan da hagbeng si ak ag santol. Parang sayang A few moments later. Mamahaw ta, dami sinangag nga luto o dyan dapi bead, parisa na tag bead. Tang sinangag, upoy ateng humba nga pork. Pwede dati ang tubig. Mo ni gamang kuan. Mo ni gamang pwede pa na iya, imna naghurot ni kaman butangin na pud. Mo ni gamang gi humba, mo ni humba papagabred kana. Mahaw guys, mo ni man pamahaw ron. Ang pamahaw ron guys, mahaw tanin jo tanan. Kime dali na. More benefit. Mahaw guys, mahaw. Sige na pa nga ano mo kayo magtiwas mo sa mga module. Nasa sila module ron guys, kaya mo sila klase huibis o bernis. So module sila karon. Mga laki. Kaya na pa. Kinken, pagkaan sa una. Kan sa anong ganahan mo module? Parisa na to, wadbo. Wad. Ilya. Hanapon may kamatis. Kamatis guys, ang nagana ka kantidad na sa kuan, kantidad 30. Ang nagana ka do presko pa jud. Lamin ang palit og daghan nga na magluto taga tong isda, masyado no. Kaso. Ngayon na mo mga kuya. Mahaw. Nasa rabad din pa, gusto dagat. Guys, mamahaw to sila nga kanya mo niya ang gana. Pares na na itong kanil humba.
Yummy kasi. Mama, gusto mo mag-ano? Totoo ninyo, dami ng pickles. Ang snack data karon guys. Ug kaning juice ug kaning biscuit kani. Yeah. Thank you Danis juice na ug kaning biscuit pod. Naaksi raman kita kani. Kay di man matanggal di ta. Kaya mo ni ang gamit na juice. Thank you tita, mga snack data tita. Ito ni tilawan ng kaning biscuit. Thank you dan his Bix and his tita. Cookies. Cookies. Salamat sa Danish butter cookies. Danish butter cookies. Napay amang mani, nahaman ako gamag mani guys. Ang naglupong mani na. Amang na ning ari pa karon. So dahil na gaming mani. May paninig eh. Ha? Ilitik pa na ito ko ang karaw-karaw na. Para lupong popcorn. Mabusog jud ta dan hitita. Salamat tita. Salamat dan hitita. Thank you. Thank you kaayo. Happy kaayo ko tita. Happy may tanang inyo pala tita. Yung muna ginamit tayo mantika na rin? Asa? Sa squad? Mas kaldirin. Yung muna ginamit. Oo, naman ka nang nasa anan di pa na ibabaw. Hindi ka pa nakaso. Ang hirap yung bukas. Give na yung bagay, sabihin ni. Bye tita.